Hi guys, for tonight I'm going to discuss to you about how to use a digital oximeter. Unsay ka importante ang oximeter, especially these days nga natin COVID pandemic. How you're going to use it, okay? And then I am also going to discuss about respiratory system. Okay, ato nang hisgutan kung unsa ka importante ang atong respiratory system, unsa ang mga organs nga nasa respiratory system since ang COVID is gid mo strike sa atong respiratory. So it is so called as a respiratory infection. Okay? Kay naa diha ang atake sa COVID virus. Okay? Asa din na siya mosulod ngano man di ka kaginhawa kung ma-COVID ka. Okay? Simba ko. So mo nang mag-discuss ta karon, isa sa mga importante kayong gamit not just sa atong mga hospitals, okay, sa mga doctors. But nowadays, this one is very necessary sa atong mga balay. So, katong last time na akong discuss when I talk about circulatory system, I also discuss about the BP monitor, katong blood pressure monitoring, okay, unsaan siya paggamit, unsa ka importante, then unsay mga normal range na to nga makaingon ka nga normal pa imong blood pressure. For tonight, hatagan sa muna ko og idea how to monitor your oxygen level, blood oxygen level. Okay? Ngano miingon man tag blood oxygen level? Kaya ang oxygen guys actually naa na sa atong blood. Okay, gi-circulate na siya. Nagkuha tag oxygen through the lungs. Okay? So, kung mawala ang oxygen, that's fatal to our cells. Kung dili na siya ma-distribute sa atong blood. Okay? The last time when I discussed about circulatory system, it is the blood that circulate your oxygen. Unsa man kay importante ang oxygen, muna siya mohatag og energy, okay, mohatag na siya og nourishment to all the cells, okay? Kay gamiton man ang oxygen sa atong respiration process, okay? Para makaproduce og ATP. So para nay magamit, nay ma-utilize ang ato ang mga cells sa ilang mga specific functions. Okay, remember sa atong lawas as human being, we have what we call as cell. So mo nang pinakagamay. So tanan natong organs natay mga cell. So from a cell, it forms into tissues. Okay, natay mga tissue. From tissue to organs, organs to systems, and then the systems now comprise the so-called the human body. Okay, kita human being. Okay. So karon akong i-discuss ni siya unsa maning pulse oximeter. Nganong gitawag man siya pulse. Okay? Nganong gitawag man siya oximeter. From the word itself, guys, okay, ma-recognize na nimo oxygen. Okay, iyang i-discuss, iyang i-rate ang amount of oxygen in your blood. Okay? Meter means device. Okay? Oximeter, digital oximeter, okay? So mo ni ang akong gamit guys here at PhilMed, naga-distribute mi ani niya. So mo ni atong gigamit to monitor our oxygen level. So we call that oxygen saturation sa ato ang blood, okay? Then we also refer that as arterial blood. Katong blood nga naa na siya oxygenation from the lungs. Okay? So here, ano siya? So sa ito ang oximeter, naa na po ni siya free nga battery since it is battery operated. Okay? So this one. So model is LK87. Okay? So it also comes with a manual. Okay, and then unsa may mga cautions niya. So explosive, not exclusive but explosive hazard. Do not use the oximeter in the environment with inflammable gas such as some ignitable anesthetic agents or other materials may occur. So unsa man na yung mga maka-cause of fire. Okay, avoid na itong ma-expose ang atong machine or ang atong device. Do not use the oximeter while you are testing other devices like you're doing MRI or CT scan. So ayaw duha-duha gamit ang mga devices. So kung
for medical practitioners, okay, kung oximeter. So kaning oximeter guys, mo ni ang latest technology nga makadetermine ta sa oxygen level sa blood. So wala pa ang digital oximeter or pulse meter. Sa una, mag-extract pa og blood. So magamit pa ta atong syringe. So i-extract pa to nimong blood para napakay series of test para ma-check nimo ang kanang level sa imong oxygen. So, invasive kay siya, sakit kay imong extract pa kag blood. So, ang pagka-discover sa atong pulse oximeter, non-invasive na siya. So, you can just test the level of your oxygen in seconds. Okay? But you also have to follow asa man siya accurate nga ibutang sa imong mga finger para na kay accuracy sa imuhang level of oxygen. Okay? Dili na po ni siya level of oxygen guys mo. Pwede po ni siya mohatag nimog data on the heart rate. Okay? Kato last time gidiscuss ato nako ang heart rate. Unsa makapaspason mo beat ang imong heart per minute. Okay? So, ato sa siyang i-open. Since wala pa siya battery, ato siyang sudlan. So, mo ni siya sa likod. Okay? Mo ni siya sa front. Na siya LCD para diri mo display ang readings. Okay? So, man siya. Abri nimo, sulan nimo sa battery. We have here AAA battery. Okay? So, when you insert this one, you have to check on the positive and negative. Okay? Asa man ang imong positive? Asa pod imong negative. So kani siya sa imong battery na ginang indicator. Ay mo palit og battery nga wala indicator asang positive ug negative kay di biya tanan know how kung asa ang positive ug negative. So just like this battery, I'm using everyday battery. So na siya dire mo ni ang positive. Kani ang positive, then the other side kani murag giburot, the other side is negative. So imo ra nang i-match. Diri pod sa imong device na po na siya positive ug negative. So insert nimo sa positive. Okay, the other side, positive, opposite siya. Kaning device, opposite ang duha ka battery. So, ang pikas, positive, negative, ang isa, negative, positive. So, sundon ra gid nimo ang label. Okay? Okay. So, na-insert na nimo. Then, don't forget to close. So, ready na ta. Okay, mo ni. Nig-on mo ani. Matag ni siya ani. Okay, na kay different beams of colors. Okay, mo ni siya ang muhatag og wavelength para ma-determine sa device kung unsa ang level sa imong oxygen sa imong blood. Okay? Not only that, apil ang imong heart rate. Okay? Na siya gitawag og spectrum of light nga makadetermine siya sa saturation sa imong oxygen sa imong blood. Okay? Unsa man ang imong basis sa accuracy of readings. Okay? Unsa may mga dos and don'ts when you use a pulse oximeter. Okay? First is dapat on the right finger. So, based sa mga testimonies sa mga medical practitioners, okay, ang accurate test nara gina sa imong middle finger or sa imong thumb. Okay? So, use the middle finger and your thumb. Okay? Para sa imong accuracy sa reading sa imong oximeter. Okay? So, unsa man yun ang normal range ato ang oxygen saturation sa blood. So, it should not go below 90%. So, ang normal range ato ang oxygen level sa blood, that should be 95 to 100%. We also, ang ihang calibration is SpO2. So, ang O2 means oxygen. Okay? Blood, saturation of oxygen in your blood. Okay? And then, other than that, mahatag po siya reading sa imuhang heart rate. Okay? Ang beats per minute. So, unsa may range, normal range sa imuhang heart rate. Okay? That should be 60 to 100. Okay? Beats per minute. Okay? So, for adults, kaning atong guys, kaning ato ang oxygen level, magdepende po na sa atong edad. Okay? So, lain-lain taog level of oxygen saturation sa blood depende sa age. Okay? So, normal ginato
is 95 to 100% oxygen saturation sa imong blood. When you have below 90% of oxygen saturation, we have what's called as hypoxemia. Ano man na siya guys? Gamay na ka og level of oxygen sa imong blood. And that is very fatal nga naman dili naka-function ang imong koan, imong cells because kulang na mag-oxygen. So di ba? Ang oxygen is ginadala na sa ato ang blood through the arteries, okay? So circulate na siya all throughout your body. Dis aman nakuha ang oxygen, of course nakuha na siya sa imong lungs. Remember, when you have the circulation of blood, it passes through the heart, since ang atong heart man ang pumping organ. So it passes through the chambers of your heart, then it goes to the lungs. Mato siya sa lungs to get an oxygen. After sa lungs, mubalik na po siya sa heart para si heart mo pump na po na siya balik sa imong blood, oxygenated blood going through the different parts of the body. So, na siya. So, kung in the case of COVID, nga naman mag-difficulty of breathing and then ma-paralyze man, okay, nanatay, ma-shock na ang patient because ma-infected man ang lungs, dito man ang infection, ang target sa to ang virus is in the lungs. So, of course, inig ato sa imong blood, wala na kay infected naman ang lungs. So, dito mata magkuhag oxygen. Okay? So, muna na natay difficulty of breathing and then automatic ma-compromise na ang tanan because your blood can no longer bring the enough amount of oxygen from the lungs to be distributed to all parts of your body. Okay? So, dito palang daan sa lungs, affected na, so di na siya kakuhag supply of oxygen. So, remember, kung ang imong blood kulang na sa supply of oxygen, okay, wala na, dili na siya ka-supply sa atong mga cells, then ang mga cells, dili na po sila ka-function. Remember, your cells make up your tissues and then tissues to organs. Okay? So, kung dili na mo function ang kada cell and ang organ, wala na, di na pagka-work ang atong organ. So, tanan affected. Okay? So, muna ang role sa oxygen, okay, which is gi-oxygenize na siya through the lungs, okay, from the lungs back to your heart and then from the heart to the different organs sa atong lawas. Okay? So, muna ang magbelow ta 90%, okay, that's hypoxemia. Okay? Low level of oxygen in the blood. Okay? So, kung below 90% na ang reading, kailangan nagyug ka mo consult og doctor or you go immediately to the emergency room for oxygen supplementation. Okay? Kailangan na ka mag-supplement og oxygen since kulang na ang giproduce, kulang na ang gihatag sa imong lungs, paingon sa imuhang blood. Okay? So, man na siya. So, how you're going to use this one? Okay? We can use the middle finger or imuhang thumb. Na diha ang accuracy level sa to ang pulse oximeter. Okay? So, kaning pulse oximeter, guys, barato ra sad ni siya. So, necessary ni siya nato karon kay usahay kanang bitong kanang difficulty in breathing, daghan bago na siya pwedeng cause, dili ra ang COVID. Okay? So, ako i-cite example gisa katong ako gi-discuss last time about anxiety. Some of the physical symptoms of health anxiety, pare-parehas kaayo po siya sa symptoms sa COVID. So, one thing is difficulty in breathing. Okay? So, that's very common to all people experiencing anxiety. Naagi nang gitawag na to og difficulty in breathing, maglisod o ginhawa. Okay? And then ang uban magpalpitations, ma-increase ang ilang heart rate. So, kung aware ka nga na kay anxiety, of course, may normal lang is mga na-anxiety. So, imura nang deep breathing. So, manang sa mga anxiety, mag-perform ta og deep breathing nga na long inhale and then hinay nga exhale. Okay? Breathe in and then hinay. Release. Okay. Muna siya ang breathing exercise sa mga naay anxiety. But in the case of COVID, guys,
Okay, dili na ka magkuan na kay daghan man na siya symptoms. Okay, dili raman difficulty in breathing but you have experienced fever, cough, and then kay sipon. Okay, isa na siya vomiting or sakit ang muscles. So daghan kag ma-experience nga mga symptoms. But in anxiety, depende sa imong health sensations. But majority katorang difficulty in breathing. Okay, not necessarily nga na kay fever. So kanang mga nag-anxiety dili na ay fever kapunay. Majority walay fever. So makayon ka nga wala kay COVID. Okay, kaya ang number one symptom sa kanang COVID is naamang kay fever. Nga naman po nang mag-fever man guys kung naka-infection. Of course, that's a normal reaction sa ato ang immune system. Okay? Mo increase ka og temperature nga naman. Remember guys, kasagaran sa mga bacteria and virus kanang mamatay na siya higher than 37 degrees Celsius. Okay? Ang imong lawas, normal response na niya kung nakay infection nga muinit ka in such a way nga mamatay ang infection or mamatay ang bacteria or virus nga naka-infect. Okay? So, man na siya, normal reaction na ang fever. So, man ang isa na sa basihan na possibly you can get the virus. Okay, but it doesn't mean nga naa ka kung hilantan ka. Kaya naman tayo daghang klase-klase nga infection. So, any infection will give you fever. Just like kung naka-urinary tract infection, mag-fever sad ka. Okay, that's a normal reaction of your body to respond to a specific infection. Okay, ayaw mong hadlo kung hilantan kay normal na siyang reaction sa lawas para iyang patyon. Okay, possibly kung makaya sa imong lawas, kung makaya sa imong antibodies to fight the infection through rising your body temperature which is above 37 degrees Celsius. Pero dili sa tanang case nga kayang i-defend sa imong lawas ang infection. Just like sa COVID, sa mga ng klase-klase ang severity. So, na mild, na kay katong light lang, asymptomatic, and then kay mild, and naasag kay severe. Okay? So, ang kanang mga symptoms, depende po na siya sa imuhang immunity. Okay? Katong mga asymptomatic, syempre, taas ang ilang immunity. So, walang-wala ra nila tong virus. Okay? Na-recognize ra sa iyang immune system. Okay? Pero kung kato na nga mga group of people nga na ay weak ang immune system, of course, mas dako sad ang impact ang virus. Especially nga wala pa na siya ma-recognize sa ato ang body. Okay? Mabitaw na si COVID, gitawag na siya novel. Okay? Nga naman, first, okay, kanang iyang DNA sequence sa iyang virus, first discovered na siya. Wala pa na siya ma-discover sukad sa una. Okay, meaning wala pa na ma-encounter sa mga tao or sa mga animals. Wala pa ma-encounter sa mga tao kana nga sequence of virus, kanang sequence of DNA niya. Mo nang gitawag siya novel. Meaning first, okay, first sequence na siya nga DNA. Mabito tong naratol ang health ministry sa China pagkakita nila sa sequence sa DNA. Pagkakita nila nga kuan siya very contagious. Okay, and then the sequence of DNA is very different from those known viruses like Ebola, katong mga laing virus nga nag-exist na before, nga nani na-develop nga mga vaccines and medicines. Kato si COVID, first sequence to nila, meaning hadlo kaayo contagious nga naman, wala pa ta sukad na ka-encounter, meaning wala pa kay mga vaccines and then wala pa yung mga medicines. So ilaha pa tong tan-awon unsa man na to pag-fight nga bag-o man ni siya kaayo. Just like sa imong body, unsa man na to pumana pud ang atong immune system. Hala, kisa man ni siya hang kaila ani. Okay? Pero dago po na kuan kag gubat ka ng gera. Musulong ka dito wa ka kay bag asa man dapita akong kontra. Nya, wa ka kay bag unsay weapon sa imong kontra. Muadto ka dito sa isa ka lugar na anay gera nya gadaka og mga weapon pero wa ka kay bag asa imong kontra, wa sa ka kay bag unsay weapon sa imong kontra. Okay, gadaka og 9mm nya imong kontra di ay kay gada og
unsa man na bomb ug unsa pa di wala jud ka patay ka kay makakaibaw unsa siya. Okay? So mo sa ding world sa COVID karon. So ang mga medical practitioners, ang mga pharmaceuticals, tina-alarm kayo sila, hala pag ni siya wa ta kailan niya unsaon man na to pag fight, unsaon man ni paggama na to vaccine ug mga tambal nga bag-o man ni wa ta kaila. So inga na ra po na per di gubat ba wa kay bag unsay weapon sa imong kontra. Okay, wa ka kaila. Pareha para ni virus ni COVID. Although na natay mga recent study about COVID nga through droplet siya, dili siya airborne, pero who knows, wala pa man tay 100% guarantee kung unsa gid siya. Meaning foreign pa siya, alien pa siya, wa ta kaila. Okay, wa ta kaila ni COVID. So manang ang atong lawas pod, ang atong immunity, ang atong immune response is very weird. So sama ni siya ha? Lah, mo na ang atong antibodies. Okay, mo nang natay series of reactions, hilantan ka, sipunon, ubuhon, difficulty in breathing, mulo ang imong oxygen level because klase-klase ang iproduce murag ang imong system is mura siya na shock. Ano man niya unsa man niya nagajama-jama na siya. Unsa man niya siya ha? Okay? So, gladly nalipay lang ta nga after 1 year kapin, okay, since 2019 man na siya ning gawas nga virus in China. So pagkahibaw sa ilang health ministry nga that's novel, that's the first virus, it's a coronavirus nga very distinct and first pa nila nga nakita. So mo na to nga gi-announce nila sa community and then to the world nga naay bagong sequence of DNA nga na-discover for this specific virus of which nakuha sa bats. Okay? So pagka-alarm, so mo na pang-isolate, so natay gitawag og mga quarantine. Kay wa pa man ta kahibag unsay immune reaction na to. So mag-quarantine because we know that it's through a droplet from the mouth or nose. Okay? So mo nang ipang-segregate ang mga tao or dili pagawason para ma-avoid ang transmission. So mo na to urgent action sa government. Through the quarantine. Okay? Since wala pa may na-develop nga vaccine or tambal, kay gakamulo pa man sila ila-ila kung kinsa na si coronavirus. Okay? Unsa man dyan na siya? Uy, ilin man na kayo, bag-o man na siya. Okay? So, ang atong mga scientists, gadali-dali sila. So, tinabangay na tanan. Unsaon man na to ha? Umani ang sequence, unsaon na to siya pag troubleshoot. Okay? Kaya umata kaila. So far, after series of studies and tests, okay, so naka-develop na dayon sila og klase-klase nga vaccine after, I think after a year, diba? Nanatay daghang vaccines nga nanggawas. Like katong sa Pfizer, sa Sinovac, Moderna, so daghan na nanggawas. So kanasad nga mga vaccine guys, lain-lain sana sila og composition, okay? But ang ilahang role ra gyud is to prevent major damage to, because of the virus. So, ilang i-prevent ang severity sa condition. Okay? It doesn't mean nga dili nakamatakdan, but it lessen the impact. So, dili na kaayo nga naka-worse ang impact once you have the vaccine. Okay? Daghan kayong haka-haka nga, basin unsa nga vaccine, basin bayaog ka ng maparihas nis nang hitabo sa Demvaxia, nga na ba na yung mga misinformation of which yung mga tao mahadlok na magpa-vaccine. Remember guys, nabuhi ta, na-continue ang humanity because of the vaccines. Okay? Remember sa unang panahon, nga wala pa ma-discover ang microscope, o pa ma-discover ang microbiology. I was teaching before microbiology, and then nata sa history sa microbio, nga sa unang panahon, ni sila kailag, unsa ning mga bakterya, unsa ning fungi, unsa ning virus, kay wala pa sila yung microscope, o pa sila makadiscover ana. So daghan ang nangamatay sa una nga miingon na sila naay bad air, okay, naay maot nga hangin, so namatay siya because of that. So wala pa sila klase-klaseng mga sakit kay di man nila ma-identify unsa may nakaingon ato bad air. So unsa may nakaingon ito, is it a virus, is it a bacteria or the fungi or the amoeba? So wala man na sa una guys. So we're very thankful nga through the scientists katong daghan na kayo mga naka-discover sa atong microscope, si Anton van Leeuwenhoek. So daghan na to kay na-discover. So mo nang ni
naka-discover na po sila nga mo din ni nakaingon kay na bacteria. So ingana ni siya mo din yung mga mapanos kay because na ani mga fungus na mga fungi, so din nato nakaunon kay magsakit atong tiyan ano poison ta. So that was during that time nga na-discover na nila nga naa pa day mga microorganisms, dili ra day ang mga macroorganism. So kita mga tao, mga animals, we are macroorganism, but we also have the microorganism which coexist with the macroorganism. Okay? So sa musugot kag sa dili, ang kalibutan gihimo para sa tanang mga living organism and non-living organism. So which kitang mga macroorganism, wa pud ta kaila tanan kung unsa nang mga microorganisms nga nasa tong palibot. Okay? Ako na ni-discuss tanan guys aron at least makahibaw mo nga naman ingana man ka-cautious ang atong community against coronavirus. Okay? Tungod ana kay that's novel, that's the first discovery ever of this specific type of virus which is very contagious. Okay, paspas ang transmission, dali makatakod o very severe because ang atong immunity, ang atong body wala pa kaila niya. Okay, very foreign and very alien, of which ang atong antibodies, ang atong immune system maglibog pa unsa niya pag-defend in case nga weak ang imong immunity. Okay? So manang klase-klase ang iyang effect, could be mild lang or severe. Okay? So manang karon guys nga na yung mga vaccine, we have to grab it. It's the only chance nga dili ta makakuha og severe infection. Kay naa naman tay prevention. Ang kanang mga vaccine dili na siya buhi nga virus. Basta makaingon mo dita magpabakuna kay virus na ma-COVID ta ana niya kay virus nang gi-inject dili guys. Okay? That's the importance of knowledge. This mo bitaw na mingon ta knowledge is power because it's only through knowledge that we can determine unsa may sakto, unsa may dili. Okay? Nganong mingon man ka nga ma-COVID ka kung injekan ka sa kanang vaccine. Okay? Inject ang vaccine para i-introduce imong lawas nga mao ni siya. Okay? Mao ni nga klase nga virus. And then your body will respond. Develop na siya og mga antibodies to fight against that specific virus. Okay? Kay weakened virus naman na siya or killed virus. Okay, ngana na siya guys. So dili gina siya complete nga virus ang gigama. Okay? So mo nang ma-introduce sa lawas, makaproduce ka og immunity. Okay? Mabitan na sa ubang countries nga they have about 80%, 90% of the population is totally vaccinated. Mo na nang nandan sila gitawag og herd immunity. So unsa man ang herd immunity guys? Here. Okay. Ano man ang herd immunity? Makita ko ang board. Okay. Kanang herd immunity guys. Okay. Since ang COVID karon nga kanang sige pa siyang mutate. Okay. So, pasa, transmit, lain nga race. Mabita na ikag UK variant, African variant, ingana na siya guys. Lain na siya o variant, okay? Lain na siya o klase because of the mutation. Mutate gid siya, inig-transmit niya nga particular nga mga tao, mo evolve na siya guys. In other words, mo utro-utro, okay? Muna nga, kailangan paspason ang vaccination para maapas ang kanang dili ingana kadaghan ang variant sa ato ang kanang virus. Di siya ingana kadaghan nga mutations. Kay the more mutations, perti na daghan ang mutation guys kay wala makontrol. For example, wala ga quarantine. For example, wala tay social distancing, wala taga mask. Okay? Or wala pay vaccine. So, paspas ang transmission, magsige pa na siyang mutate. So, ang mga scientists, maglisto din siyang apas kung unsa gi accurate nga vaccine nga ilang himuon, kumbaga timpla, nga na ba, in dialect, nga mo, kuan siya ba, shoot, okay, tumbok siya nga, ma-prevent nimo through this vaccine. So, mo nang ang ato ang World Health Organization, ang mga health professionals, ang mga scientists,
mo nang paspas ginila ang rollout sa tong vaccine para dili mo paspas ang pag-mutate. Okay? So in that sense, ang community makahimo og herd immunity. Okay? Kaya wa naman siya nagpasa-pasa, wa na siya ni-mutate. So gi-quarantine and then ga social distance, so dili paspas nga mo takod kay through droplets man na siya. Okay, ga mask. So dili mo gawas ang droplets, so di po ta maka-transmit. So, in that sense, nga hinay ang mutation, so at least, ang gigama nga vaccine is mutumpak pa siya sa sequence sa kana nga variant sa virus. Okay? One concrete example, guys, kanang gitawag natong flu vaccine. For so many years, gikan sa pagka anak na to, di ba? Naman tayo daghan kayong vaccination program sa mga health center. Nga po na sa mga private doctors. Muhatag sana sila og mga vaccines, okay? Ngano man, okay? Nganong naman tay polio vaccine, measles vaccine, okay? Measles, polio, na kay mga MMR, daghan kay tang series of vaccine, HEPA, ingana. Ngano man, para di ka maignoy sa anak nga particular nga kanang microorganism, okay? For example, ang polio, okay? Makay polio virus. Si polio, guys, until now, naagya po na iyang virus. Pero nga naman, wala na kaayo cases of polio. Saan polio? Diba? Di makalakaw ang bata kay polio. Nga naman, wala naman daghan cases sa polio. Because, na naman na sa itong government, nga natay polio vaccination. So, na natay herd immunity sa iya for so many years. Okay? Kaya nag-anak pala ni mo, na nakay itupok ana HEPA, anti-HEPA, nga na. Sunod na, tupok na po kagunsa nga klase nga vaccine. So, tuloy-tuloy na siya. Si flu vaccine, guys, na hatagan sad ang mga infant, ang mga bata, 1 year old pataas. Okay, muna siya ang sa flu vaccine. Pero ang flu vaccine, guys, remember nga, kada tuig, guys, mabito ng kada tuig siya, supposedly, i-administer sa mga tao. Okay? But, because we have herd immunity, and kailan na ang human body, kung kinsa na si flu virus, mo nang naataas na immunity. Okay? Ubos sipon. So, pwede pa siya nimo matambalan o mga home remedies or na medication sigikan sa doktor, diba? So, di ka kaya mahadlok ni flu. Pero, nagi mga severe cases of flu. Okay nga, fatal gid siya. So kung magpa-flu vaccine ka, that's to prevent you from getting extreme reaction on the flu virus. Okay? Mo nang every year ang pag-inject pod niya, pag-administer, because every year lahi-lahi ang strain sa flu. Okay? So ang flu sa una o flu karon, na siya parihas. Okay, because of mutation. Pero di lang anak ka grabe because na-control naman na siya because of the vaccine. Okay? Naklaro? So, dili ko doctor, but I'm into the field of biology for so many years. So, ako lang siyang i-discuss in layman's term para makasabot ta anong importante gid kayo ang vaccine. Okay? And then, unsa mga devices nga atong gamito nowadays nga very helpful kung unsaan mo pag-determine if you need to consult a doctor, okay? And then unsa pa yung mga SOP nga atong buhaton pagkakaron to fight against this pandemic, okay? So ako nang i-continue, guys, since I gave you the background nganong naatay vaccine, and then sa unang anong mas taas ang death rate. Okay, sa unang panahon nga wa pa ma-discover ang technology, wala pa tayong microscope, wala yung mga scientists, o pa sila kailag unsa ng virus, unsa ng bacteria, mas taas ang death rate ato nga time because wala man sila prevention, wala sila vaccine, wala sila medicine, so upod na sila kailag unsa ang sterile. Okay, unsa ang pag-prevent nga dili ta madalig sakit or ma-infected. So sa una muna sila kailag hinlo, hugaw pa ang mga tao sa unang panahon kay wa pa si kailang kung hugaw daghan og possible infection, daghang bacteria, daghang fungi, daghang kanang hugaw nga tubig na amoeba. Okay, so ingana na siya. So karon nga naa ta sa digital age, nata age of technology, so mo nang paspas pod ang transition nato sa paggama og vaccine and medicine. So ang pharmaceuticals advanced na kaayo.
So mo nang daghana na discover to prolong humanity, to prolong our life. So kani mga vaccine is gihimo na siya to prolong our life and to preserve humanity. So more nang goal ana guys, dili na siya kay para mahimo kang zombie. Sa maglalanga. So, dili na siya na. I respect your opinions. I respect the opinion of everyone. But, we have to live in the context of science. Since our age, kumbaga, ang timeline na to karon is nanas digital technology, nandata sa civilization. We are very much civilized. We have gone through a lot of education. Okay? We are very civilized. And daghan na tag mga discovery. Okay? So, daghan tag scientists to work on it. We have different medical practitioners that we should trust. So, mo na siya. Dili ta mag-judge based on our own context. We have to read. We have to read publications. We have to trust medical practitioners. We have to trust pharmaceuticals. Okay? We have to read. Okay? We really have to trust on them because diha nakarely ang ato ang cure towards this particular pandemic. Okay, so far daghan na ang na-roll out ng mga vaccines in other countries, mga 80% to 90% sa ilang population, so nakagain na sad sila og kanang herd immunity. Okay, so manang wa na kaayo ni mutate ang ilang mga strains sa virus sa COVID. Okay, here in Philippines I think daghan ang naabot nga mga vaccines pero walang kaayo, di lang inga nakapaspas ang pag-roll out, and then ay uban nga kanang dili pa kayo open to vaccination. Okay, unlike sa simple sa US guys nga pagtagaan na sila lottery ticket para lang magpa-vaccine. Okay, i-free na sila og mga bars para lang magpa-vaccine. Kaya naalagi po na yung mga conspiracy ana nga mahimot ang zombie, ingana na siya may mga conspiracy nga basin og na siya yung mga chip. Unsang bag-instead ng chip guys? That's a vaccine. Gitupok na sa liquid form. Okay, di ba? Itupok na siya sa liquid. It goes through your veins and arteries. Okay, that's just to prevent you from getting extreme damage of the virus. Okay? So, to prevent, dili siya totally ma-eradicate. Kaya ang ato ang mga vaccines is for emergency use pa ang iyang status. Emergency, just to control the contagion. Okay? Just to control the pass on of the virus nga mo paspas ang mutation. So para ma-stop na siya, we have to administer whatever available vaccine in our local community. Okay, so it's up to you kung magpa-vaccine mo or dili, but medical world is because we are in the age of civilization, we are very civilized, we are very educated. You have to read and read, you have to listen to our scientists, you have to listen to our medical practitioners and pharmaceuticals regarding the potency of vaccine in stopping the mutations and transmission of the COVID virus. Okay, so let's continue. Unsa tong kanang akong gisugdan nga device nga importante kaayo kani atong pulse oximeter. So tungod kay ang COVID, ang effect niya naaman sa lungs. Okay, ang lungs ang gahatag og oxygen sa imong blood nga i-circulate sa imong tanang cells and organs and tissues in your body and to all the systems. Moagi na siya sa lungs. Okay, ang target sa imong COVID virus is in the lungs. Okay, kay respiratory infection man siya. Okay, unsa magi-part sa imong respiratory system di ba naa kay nose. Okay, ang imong nasal padong sa imong pharynx. Okay, and then you have the larynx, and then it goes to the bronchus, the bronchi, the alveoli, and the lungs. Okay, na diha ang oxygen. Okay, so mag-connect na siya. So ang oxygen gikinahanglan sa imong body, sa imong cells, sa imong organs para na kay cellular respiration nga makaproduce siya og ATP para makaperform pa sila sa ilang trabaho. Okay, just like ang imong heart, mo pump siya para mo circulate ang blood, ang imong kidney, mo function siya normally, mo filter siya sa tanang mga gikaon o giinom para ang mga waste product is magawas, ang mga essential nutrients is ma-absorb, ma-assimilate sa imong lawas. So ingana na siya. So ang imong hapong stomach mo function siya kaya na siya enough nga
energy to perform the function, okay, mo na mag-need siya oxygen. So, mo nang i-circulate yun siya sa blood, okay. That's the importance of oxygen in the blood, okay. So, because of the fears of getting the virus, because we cannot really tell kung makakuha ka sa virus or not, so, whether you follow the protocol, so majority sa mo follow protocol, di yun makakuha, okay, prevention na siya. Pero naagi instances nga makakuha ka in some incidents. So, muna, we need to have different procedures nga maka-overcome ka. Okay, take vitamin C, a lot of water, exercise, okay, fruits, vegetables, so ingana na siya. So, mag-need sa tag mga devices to monitor. Kay aron ang ato ang mga doctors, they can properly treat kung what's going on in your system. Okay? So, natay BP monitor to monitor kung sakto pa ang blood pressure, ang pag-pump sa blood in your heart. Okay? So, kung ingana, mahatagan sa kag medication to take para ma-normalize. So, just like this pulse oximeter, guys, this is a device to measure the amount of oxygen saturation in your blood. Okay? Which is ang normal range na to for an adult person is 95 to 100%. If it goes below 90%, okay, that means you need to consult a doctor. Okay, you need to go to the hospital or clinic or para ma-properly treated ka. Okay, so mo ni siya ang role. So karon ako i-demo unsaon siya paggamit. Okay, so na-insert naman ako ang battery diri sa likod. Okay, na-insert na nako ang battery and then mo ni siya. Okay. Nana siya beam of light, mo ni siya ang mo transmit og data nga mo read sa amount of oxygen nga naa sa imuhang bloodstream. Okay? So, mo na siya tuklokon na nimo kani. And then ana na siya. Insert na siya nimo. Okay? So, to give you an accurate reading, ang uban katulo siya mo record in a day. Okay? So, katong mga nag-quarantine, of course, kay na-test positive. So, importante gahapon ang anak ani. Okay? Mapito ng ubang LGU nag-distribute og pulse oximeter because this is one test to determine if for possible complication of COVID. Okay? Kung mo below na siya sa 90%, that means you need an assistance for oxygen. Need ka matog hospital para sa supplementation of oxygen. Okay, kay below naman siya sa normal range. Okay, so this is how you are going to use. It's either the middle finger or ang imong thumb. Okay, pili ra ka kung asa nang duha for accuracy of reading. Okay, so pili ka na magama og diary. Okay, for example, you are in a 14 days quarantine or isolation. So, on day 1, imo na siyang monitor. So, mabitaw na og katong hitabo sa India. So, katong mga wa nakasud sa hospital, dito na sa gawas, ibutangan sila ani para to check the level of oxygen in their blood. Kaya mo, below na siya 90%, that's fatal. Okay, possible mag-difficulty of breathing na kay di naman mo function ang mga organs. Kaya ang imuhang oxygen, nga supposedly gikuha sa lungs, so una siya kakuha og oxygen dito. Okay? So wala na sa siya ma-distribute sa tanang mga organs and system sa imong lawas. Okay? So mani siya. So insert nato siya sa middle finger. Okay, power on, then insert sa middle finger. Okay. Nga na ni siya. So ang kaning naa sa ibabaw, that's your SpO2. That's the level of oxygen saturation in your blood. And then the lower mo na imong heart rate. Okay? Unsa may normal nga heart rate gani, guys? That's 60 to 100. Okay? Pero ang katong kuan gid sa World Health Organization nato sa mga 70 to 90. Okay? 70 to 90 or 70 to 100. Okay? So, kung higher than 100, like maabot ka og kanang 110 to 120, so na kay paspas nga kanang heart rate, so you need to consult your doctor. Or ang imong heart rate is below 50 or below 60, you need to consult your doctor. Okay? So kani siya, guys, for example kani, okay, pulse oximeter, nag-insert mo na automatic siya mo read og data. Okay? So nani siya beam of light. Okay?
electromagnetic kuan sa imong light rays, and the wavelength will give this device the information kung unsa ang level of saturation sa imong blood, okay, oxygen saturation, okay. So in my case, I have 99%, okay. The normal range of your oxygen level should be 95 to 100%, okay. Below 90, that's fatal. You need to consult your doctor and you need to really assess, okay. Kay mao ni basihan kung unsa ang proper nga treatment nga ihatag nimo sa doctor, okay. Ang ubos guys, this one is your heart rate. This will give you the number of beats sa imong heart per minute. Kapila siya mo beat, okay. The normal range is 60 to 100, okay, or 70 to 100 sa standard sa World Health Organization. And then mo na siya normal range sa imong pulse oximeter, okay, that should be 95 to 100%, okay. And then if it is below and you have hypoxemia, okay, low level of oxygen in your blood, then you need to consult your doctor. So 95 to 100% is normal. And then for your heart rate, the range is 60 to 100. Okay, if below or higher than the normal range, then you need to consult your doctor. You need to go to a clinic or in the hospital biskay dito ra sa emergency room. Okay, karang panahon na guys, ika dapat mahadlok og hospital, okay. Mamanang uban di na mga to hospital ka mahadlok kay ma-COVID kuno sila. Guys, remember ang hospital mas nakaibaw na sila sa proper disinfection. And then secondly, you need to follow the health protocol, okay, social distance, wear face mask, face shield, but you really need to consult a doctor because they are the only ones nga nakahibalo kung saan ka pag-treat. Okay, dili ka pwedeng mag-self-treat or mag-google ra ka anag unsa imong gipamati. So mo bitaw nang you know better of yourself. So kabalo mo sa imong kaugalingon. So dili gini mo na luumon. If you feel something different or you feel abnormal na ang system nimo, then you need to consult a doctor. You need to go there, okay? So just like this, ang ato ang digital pulse oximeter is necessary nowadays because ang COVID adto mo strike sa imong respiratory system, particularly in the lungs, okay? So ngano man i-check ang imong level of oxygen in your blood, that's the SpO2, the saturation of oxygen in your blood, because ang blood, di ba? Ang blood naana siya gitawag natog hemoglobin, the red pigment in the blood that carries the oxygen from the lungs to the heart, from the heart to the different cells, tissues, organs, and to the system. So, kung nakay normal concentration of oxygen in your bloodstream, then your organs will follow to function in a normal manner, okay? So, kung kulang ang oxygen sa imong blood, of course, dili na po na siya ka-function properly. Remember nga, every second, ang atoong mga organs do their task. Ang imong kidney nagfilter sa mga pagkaon, okay, para dili toxic sa imong lawas. So, igawas ang mga toxins, i-absorb ang mga nutrients, okay. Same with your stomach, i-digest niya ang food para ang nutrients mo retain, ang mga waste product i-adto sa imong large intestine and ipagawas, okay. Ang imong heart kinahanglan pud kag oxygen para mo function siya sa pag-open and close, para i-pump niya ang blood, okay. Ang pumping organ ang heart na to, okay. Mo pump na siya blood through the lungs to get the oxygen, and also from the lungs back to the heart, gadala ng oxygen all throughout the body. So katong nga blood guys nga nanay oxygen mo to ang gi-measure ani sa atong digital nga pulse oximeter, okay. So i-measure niya kung normal ra ang imuhang oxygen level sa imuhang lawas, okay. So mo nang necessary ni siya, especially ka nang quarantine. So perhaps ang atong government will provide a digital oximeter. I see some LGUs who are doing that, okay, nang hatag sila oximeter sa mga tao to keep the people know kung normal pa ang ilahang
oxygen saturation sa ilang blood, okay? So, mo na kailangan na siya i-monitor to give you proper treatment. Okay? And then, ma-aware sad ka. Okay? So, mga anxiety, of course, I feel you. Okay? Nasad ko anxiety. So, di na ito mag-worry. Kaya ang uban, imbis nga, kanang perhagod sa mga anxiety nga napay BP monitor, kung mag-BP noon, musaka noon ang blood pressure. That's common, guys. Kaya natay ana nga syndrome nga, kanang nag-monitor ka, gikulbaan ka, sumusaka na imong blood pressure. Pero i-rest na nimo, i-relax. Okay? Basta, monitor lang ka in the morning, wala pa ka intake of water and food, i-monitor na nimo, i-check nimo kung unsa imong blood pressure, and that's your normal blood pressure. So, in the afternoon, you also have to check on that. But remember that you have consumed a lot of food, water, and you have exhausted from work. So, na siya effect. So, kailangan you have to take a rest before you get the blood pressure. Okay? Same with this, guys. Mukuha ka sa imong oxygen level. Okay? Mura sa ka about mga 15 minutes. Okay? Huway sa ka kung gikan ka ga trabaho or nahago ka, ka-exercise ka. And then, kung magtasad ka, avoid mobility nga, maglihok-lihok. Okay? So, i-maintain lang na siya, guys. Okay? So, mani siya. So, ang ako naragi ko sa 99%, which is normal. The normal range of oxygen saturation in your blood is 95 to 100%. Okay? Fatal ang 90%. Okay? And then, heart rate is 60 to 100. Okay? Itasa na siya, ani. If you need this product, we have at PhilMed. We are located in Tutulan, Dawis. But I also have some drop-off stores in Tagbilaran City where you can buy this one. Okay? For this digital oximeter, the price is just 1,200. We also give discounts. Okay? And we give also demo how to use this one. Sa imong 1,200 na siya i-appeal ng batteries. And then you will be given a demo how you're going to insert the batteries and how you're going to use this digital oximeter for you to know your level of oxygen in your blood. Okay? So, sa next na ko nga vlog, I will also discuss about the respiratory system, what are the organs in the respiratory system, and how these organs work together for the inspiration and expiration. So, inhale, exhale. So, ginsa man na siya. So, when we talk about respiratory system, that's the intake of oxygen and the exit of carbon dioxide in your body. Okay nga na siya, exchange of gases between your body, between your cells, and the environment. So, kuha kag oxygen, inhale kag oxygen. So, the oxygen goes to the lungs, and then lungs pod muhatag siya oxygen through the blood. So, ang blood pod muhatag siya oxygen sa tanang part sa body para mo function siya normally. Okay? So, nga na siya. Ang kita pod, animals, mga human beings mo, pagawas sa carbon dioxide. So, si carbon dioxide sa gamito na siya sa mga plants. Okay? Sa ilahang gitawag og photosynthesis. Okay? Gamito na siya to produce food. Okay? So, mo na siya. Useful ang carbon dioxide sa mga tanom. And we also get oxygen from the plants. So, nata gitawag og symbiosis, the give and take of these gases from the environment to the living organism for us to survive, for us to live. So, kitang mga animals, we give carbon dioxide for these plants to live, and then these plants will give you the food since sila ang primary producers, and then we consume them. So, mo na siya, naghatag sila oxygen, hatag ta carbon dioxide. They also give us the food. Okay? So, mo nang natag gitawag symbiosis. We have to protect our environment kay naglive ta in one ecosystem in which there is a give and take. So, dili ra pwede puro ra ta take and wala ta give. Okay? So, nga na siya. So, if you want to avail this product, guys, digital oximeter, and you want to know more about this product, you can just contact me here at Facebook. Okay, you can private message me if you have problems with difficulty in breathing. Okay, if you have symptoms of anxiety or if you have symptoms of COVID, though I'm not a doctor, but I can give you advice. I can refer you to medical practitioners in which you're going to consult your physical sensation and your symptoms. Okay, do not
just rely on Google. You have to rely on the medical practitioners, of which they are the ones who are really licensed to do diagnosis. Okay? So, di na ako taso na akong vlog since para ma-absorb pa na to ang atong mga information. I hope you learned something from my tonight's discussion on digital oximeter and also my discussion on preview about COVID and the vaccines, okay, preview about the virus and the microorganism, okay, how they affect our life, unsa ilang impact through the microorganism, okay, and how we, the microorganism, respond to these microorganisms that also coexist here on Earth, okay. Thank you so much, guys.